Atong ilhon pandakaki Tabernae montana pandakaki sa pamilya Apocynaceae. Ang pandakaki usa ka paspas motubo nga kahoy ug komon kaayo sa kadaghanan sa mga probinsya sa nasod. Ang mga dahon gamot panit sa kahoy duga gikan sa hinog nga prutas ug bisan ang usa ka hampol sa tibuok nga tanom gigamit sa tradisyonal nga medisina. Ang mga dahon gigamit isip kaliguanan sa mga inahan human manganak. Kini nga mga tanom kasagaran gigamit isip koral ug ingon nga kahoy sa daplin sa dalan diin gikinahanglan ang mga gagmay nga mga kahoy. Ang pandakaki usa ka importante nga kontribusyon sa ilang mga ekosistema. Ang humot nga mga bulak nakadani sa lain-laing mga insekto, alibangbang ug mga langgam nga makatabang sa polinasyon. Dugang pa, ang mga dahon naghatag puy-anan alang sa daghang mga klase sa insekto, sa ingon nagdugang sa biodiversity. Ang prutas nagsilbing tinubdan sa pagkaon alang sa mga langgam o uban pang mga mananap na nagpasiugda sa pagkaylap sa liso o pagbag-o sa mga klase.